Ang atong issue karong adlaw, tulo ka sikta. Usa ka higayon ni ana na ay tulo ka sikta nga nagdebatihay dito sa plaza. 5 ka oras na debatihay, wa yun nagtao. Og nagsabot na lang silang tulo, mag-ampo na lang ta. Og miuna og ampo ang usa ka sikta nga nag-ingon, Ginoo, patyaning ikaduhang sikta. Mibalo sa ikaduhang sikta, Ginoo, patyasan kining unang sikta. O mitubag ang katulong sikta, amahan namong langit nun, dungga ang ilang mga pag-ampo. Mga pamanali, daghang mga tao ang sigig away-away bahin sa reliyon, apan wa siya kabantay sa ilang mga kaugaling.